Nailad na ba ka? Unsay mong gibati? Nasayod ba kang ang pinakadakong pagpangilad sa kasaysayan nagdala ngadto sa usa ka pinakamini nga sinuhit? Ako si Kami Yutman ug ako magapahat unsaon paglikay sa pinakamini nga pagsuhit sa kasaysayan sa katawhan. Maayong pagpaminaw sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, polarizing global politics, the mismanagement and corruption, increasingly destructive natural disasters. The bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Kami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Kami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Salamat sa paguban ka nako sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Ako gayud nga gikalipay ang kahigayunan sa pagpakipahat sa matag usa kaninyo. Kung kini ang unang higayon nga kamo nakatan-aw, pahibalo ami pinaagi sa mensahe sa chat. Akong gikalipay imong presensya. Kung wala ka mo makatan-aw sa milabayng programa mahitungod sa adlaw ipapahulay sa Biblia, ayaw kabalaka adto lang sa awr.org/bible ug inyo ka na makitaan sa arkibo. Kagabi atong nakit-an nga gipapahulay mo itinuod nga timaan sa Dios. Apan siguro matingala mo nganong daghan kayo nagsimba sa lahi nga adlaw. Karon siguro makulatan kamo sa nungdan. Bag-o lang nakahimamat ako og pangulo sa pagano nga baryo sa hilit nga isla nga nakurat usab sa iyang nadunggan bahin sa igpapahulay. Kinahanglan ninyo paabuton unsa ang sunod na hitabo. Mamahimo ninyong tuplokon ang link sa upo sa pagpa-enroll sa atong online Bible School. Minilyon ang nakakaplag nga mahinungdanon kaayo kini sa ilang espirituhan nga pagtubo. Magkapadala kamo og pangutana sa atong mga online nga mga magtutudlo sa Biblia kay sila mahinamon nga makabalo og motubag sa inyong mga pangutana. Gusto ba nimo pag-ampo alang sa imong ginatubang karon? Tuplok ang link sa upo sa pagpadala sa imong pag-ampo. Mag-ampo ta karon og moadto denta sa atong suheto, ang mini nga sinuhid. Amahan nga langit nun, Ginoo, palihog, tabangi kami nga mahibalo gayud sa panahon nga among gikinabuhian. Baida mong huna abli among kasing-kasing sa pagdawat sa imong kamatuuran ug pasidan kami. Pinaagi sa imong mga pulong ug unsa among angayan nga buhaton ug unsa ana pag-atubang kini kay gusto na mo sundon imong dalan, Ginoo, ug ikaw lang gihigugma kanamo. Sa bilihon nga makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nakabantay mo nga ang mga butang dili jud anak kun unsa imong nakitaan. Pamalandungi ang sugalanon sa damang. Giklasipikar ni Aristotle ang damang nga insekto. Ang insekto sa nahibaluan may unom ka tiil. Walay nangutana ni Aristotle sulod sa 1,700 ka mga tuig. Common lang nga gihuna-una lang nga insekto ang mga damang ug busa may unom ka tiil. Si John Baptist Lamarck ang nagpakita sa klasifikasyon sa damang ingon nga arachnid nga may 8 ka mga tiil. Tungod lang kay gituuhan ang usa ka butang sa kasigluhan wala nagpasabot nga tinuod kini. Mamahimo ba nga ang tradisyon sama nining dugay nga mga panghuna-huna nakasulod sa Iglesia Kristiyano? Posible ba nga daghan ang nagdawat sa kabakakan inay sa kamatuuran ug gamay lang kaayo ang nagapangutana niini? Mamahimo ba nga gitugutan sa Kristiyanong Iglesia ang tradisyon sa tawo nga maduluman ang dalan sa Dios? Karaan ka ang tradisyon nga halos wala nay nakabalo giunsa ni ipagsugod. Tradisyon nga halos tanang Kristiyano ni dawat og naghuna-huna nga nagsunod sila sa balaod sa Dios. Nga sa tinuod nagsunod sila sa hunahuna sa tawo. Mao ka na nga atong gipili kini nga tema sa atong paghibalag. Kun anaa ka na sa Biblia, ako nang tuuhan. Kun supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Ang libro sa pinadayag nagtag-an nga si Satanas mosulay pagtalang si Kristiyanong Iglesia. Pinadayag 12:9 nag-ingon og gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga ginganlan ni Yawa og Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan, gitambog siya og uban kaniya ginapanalibay ang iyang mga manulunda. Limbungan si Satanas, iyang tumong ang pagpukan sa trono sa Dios. Ang pundasyon sa bisan unsa nga panggobyerno anaa sa awtoridad ug abilidad niini sa paghimog balaod. Kung dili mo sunod imong mga sakop sa imong balaod, nagdumili ka na sila nga mahimo nimong sakop. Giatake ni Satanas ang balaod sa Dios. Tunga gayud sa balaod sa Dios mao ang igpapahulay.
Dili ba lohikal nga si Satanas ang agalon sa mini nga pagsuhid, moatake sa magbubuhat pinaagi sa paghagit, sa simbolo sa pagbuhat, ang igpapahulay? May matinuoro no kasing-kasing nga mga Kristohanon nga nagabasa sa napulo ka sugo nga gisulat sa tulo sa Dios ug nakakita sa ikaupat nga sugo sa Exodus 28 hangtod 10 nga nagaingon. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kay Jehova nga imong Dios. Sa dang ila kining nabasahan, nalibog sila. Ang ilang simbahan nagbantay sa Domingo, ang unang adlaw, dili ang ikapito nga ipapahulay. Siguro gayod nga ang balang adlaw gibag-o sa bagong tugon. Katingad-an nga ang unang adlaw, Domingo, wala gani na hisgutan sa pinadayag, bisan asa, og nagpakita, kawalo lang, sa ubang libro sa bagong tugon. Busa ko naguna-una ang tao nga adunay sugo sa pagbantay sa Domingo nga balaan, kinahanglan ato ka nang makaplagan sa usan ining mga sinulat sa Biblia mahitungod sa unang adlaw, dili ba? Magtuon kita. Og kay minilyon nga matinud-anon og mahigugmaong mga Kristiyano nga nagtuo sa Biblia nagsimba sa Domingo nganong hiluman ang Biblia ni ining nga suhito. Mahimo ba nga mas daghan pa jud ang kalabutan nini kaysa sa makita sa ibabaw lang? Oo. Usa sa pinakadako nga propesiya sa libro sa pinadayag may kalabutan sa suheto sa pagsimba sa Domingo. Apano na sa tanan, imposible nga masabtan kini importante nga tagna gawas kun ang topiko karon tin-aw og tataw gayud. Aduna lamay 8 ka sinulat sa bagong tugon mahitungod sa unang adlaw sa semana sa Biblia. Sa Biblia, ang Domingo kanunay ginatawag nga unang adlaw sa semana. Ang Sabado kanunay ginatawag og ikapitong adlaw. Gigamit ang numero sa pagmarka sa mga adlaw sa semana gikan sa Henesis tubto pinadayag. Samtang nato basahon kining 8 ka mga sinulat paghimo og lista sa imong nauna kun usaba ni ini nga mga teksto nagsugyot nga ang unang adlaw pagabantayan nga balaan. Pamalandong ang unang teksto. Marcos 16:9. Karon sa nabanhaw siya sa kaadlawon pa sa naunang adlaw sa semana, nagpakita siya pag-una kang Maria Magdalena ang gipagulaan niya og 7 ka yawa. Dinhi ato makita nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nahitabo sa unang adlaw sa semana, Domingo. Ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan nagsaulog sa iyang pagkabanhaw sa Easter Sunday, matag tuig. Ikaduhang teksto. Mateo 28 versikulo 1. Karon sa tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag na sa nauna nga adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Bantayi nga nagkatapos ang ipapahulay ini ug miabot ang Domingo. Nag-ingon ba kini nga ang unang adlaw gibalaan na? Wala. Ikatulong teksto. Juan 20 versikulo 1. Karon sa naunang adlaw sa semana sayo sa mangitngit pa miabot sa Maria Magdalena sa lubnganan ug nakita niya ang bato nga nakuha na sa lubnganan. Muhunong ta og maghuna-huna, nagsugyot ba ang usa niining mga teksto nga ang unang adlaw pagabantayan ingon nga balaan? Wala. Ikaupat. Marcos 16:1-2 ug sa miagi ng adlaw nga ipapahulay si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Jacobo ug si Salome na malit og mga pahumot aron sa ilang pag-ato ilang ikadihog kaniya ug sa kaadlawon pagayod sa naunang adlaw sa semana miabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Nasayod ta nga gilansang si Ginoong Hesus sa Biyernes sa hapon. Ang Biyernes kanunay gitawag nga adlaw sa pagpangandam tungod kay sila mangandam alang sa adlaw ipapahulay sa Dios Sabado. Mipahuway dayon si Ginoong Hesus sa lubnganan sa ipapahulay ang ikapito nga adlaw sa semana, ang Sabado. Ug nabanhaw si Ginoong Hesus sa Domingo, unang adlaw sa semana. Ang Domingo ang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ikalimang teksto. Lucas 24:1. Apan sa nahaunang adlaw sa semana, sayo pa kaayo na nagpangabot sila sa lubnganan. Okay. Walay sugo dinhi nga ang Domingo mauna ang balaang igpapahulay sa Dios. Ikaunom, Juan 20:19. Unya sa pagkahapon ni anang adlaw ang naunang adlaw sa semana ug sa nasirhan ang mga pultahan nga ginatiguman sa mga tinun-an tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo, si Jesus miabot ug mitindog sa taliwala nila ug miingon kanila kaninyo ang pakigdait. Ang uban nag-ingon nga nagtapok sila aron inagurahan ang pagbantay sa unang adlaw sa semana nga balaan.
Apan dili mahimo nga mag-inagura ang mga tinun-an og bagong adlaw nga balaan sa pagtamod sa pagkabanhaw tungod kay wala sila mituo nga nabanaw sa Ginoong Hesus hangtod nga pagpakita sa Ginoong Hesus sa ilang tunga. Pamatud-an nato na sa Marcos 16:14 ug unya nagpakita siya og iyang gisaway sila sa pagkawala nilay pagtuo ug sa kagahi sa kasing-kasing kay wala sila na nagpanuo sa mga nakakita kaniya sa tapos siya mabanhaw. Mga higala, sukad pagsugod, kining unom ka mga sulat walay gisulti mahitungod sa pagbago sa balang adlaw ipapawlay sa Dios ngadto sa unang adlaw ang Domingo. Magpadayon ta pangita, may duha pa ka tekstong nahibilin nga naghisgot sa unang adlaw sa semana. Ikapitong teksto. Unang Korinto 16:1 ug 2. Karon mahitungod sa amot alang sa mga balaan ingon sa gisugo ko sa mga iglesia sa Galacia, buhaton usab ninyo. Sa nahaunang adlaw sa semana ang tagsa-tagsa kaninyo magpinig sa tipiganan sa bahin nga angay ingon sa iyang nadawat sa Dios aron walay pagpaamot sa akong pag-abot. Nagtudlo si Pablo sa pagahin og bahin sa ilang kwarta sa pagsugod sa semana aron maandam na nilang daan ilang halad alang sa igpapahulay. Nagtigom si Pablo og pundo alang sa mga Kristohanan sa Jerusalem nga naganto sa gutom. Maong nagsulat siya daan sa mga iglesia nga iyang bisitahan naghangyo ngang matag tumuto magahin og kwarta matag semana aron andam na kini pag-abot niya. Okay. Ikawalong teksto, katapos ang teksto, buhat 27. Og sa naunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami sa pagtipik-tipik sa tinapay, nagwali kanila si Pablo kay buot simulakaw sa adlaw mosunod og itaas ang iyang wali hangtod tungang gabii. Nag-ingon ba ni nga teksto nga bantayan ang Domingo nga balaano ang ikapitong adlaw nga ipapahulay na bag-o ngadto sa unang adlaw? Wala. Ang pagtipik-tipik nila sa tinapay sa pagsaulog sa Santa Cena wala nagpaila nga adlaw kadto nga balaan kay ang Biblia nag-ingon nagatipik-tipik sila og tinapay matag adlaw. Buhat 2:46 nag-ingon og sinagpadayon sila sa panaghiusa sa matag adlaw sa templo ug sa pagbahin-bahin sa tinapay sa kabalayan nangaon sila sa malipayon ug sa puti nga kasing-kasing. Ato nang natanaw ang tanang 8 ka teksto sa bag-ong tugon nga nagtudlo ngadto sa unang adlaw. Inyo mismong nakita nga way bisan unsang timaan sa pagbag-o. Busa sa unsang paagi gibago ang adlaw nga inugsimba. Usa ba sa mga adlaw mini nga sinubay? Daghang matinuoron nga Kristohano nakabasa sa Lucas 4:16 nga si Ginoong Hesus ingon sa iyang nabatasan misulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Si Kristo miingon sa Mateo 24:20 nga ang iyang mga tinun-an magabantay sa adlaw ipapahulay 40 ka tuig tapos siya mamatay. Sa diyang siya miingon ug manag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagyo dili may ato sa tigtugnaw bisan sa adlaw nga ipapahulay. Sa buhat 13:42 tubtub 44 nagpanudlo si Apostoles Pablo halos sa tibuok syudad sa pagbantay sa kapitong adlaw ipapahulay. Makabasa ang mga Kristohanon sa pinadayag 1 Dias nga ang Dios may adlaw ug ilang nabasa sa Lucas 6:5 nga ang ipapahulay mo'y adlaw sa Ginoo. Nabasa nilang sa manini sa Marcos 2:27 tubtub 28 ug Mateo 12:8 nalibog sila og nangutana kinsang nagbago sa ipapahulay sa Biblia. Sigurado nga dili ang Dios kay ang Biblia nag-ingon sa Malakay 3:6 kay ako si Jehova walay pagkabalhin. Mapasalamaton ako ni ana kay aduna ko'y kasiguruhan sa iyahang mga pulong nga maulang siya gahapon karon ug ugma. Pagkanindot sa atong Dios. Dayon ilang gitana ang Biblia ug ilang nakita nga wala gibago ni Ginoong Hesus ang ipapahulay kay ang Biblia nagsaad sa Hebrehanon 13:8 si Hesukristo mao sa gihapon ang kagahapon ug karon ug sa walay katapusan. Wala gibag-o sa Dios ang igpapahulay, dili sa bag-ohon ni Ginoong Hesus ang igpapahulay ug ang mga tinuan dili sab makabag-o sa igpapahulay. Buhat 5:29 ug mitubag si Pedro ug ang mga apostoles ug na nag-ingon, kinahanglan magsugot kami sa Dios labi kaysa mga tawo. Busa ang pangutana mao, kinsa ang nagbag-o niini? Sa libro sa Pinadayag kapitulo 13, adunay mananap nga mikawas gikan sa dagat. Dinha nga kapitulo nato mabasahan ang mahitungod sa marka sa mapintas nga mananap ug ang 666. Apan bantay giun sa paghulagway ang mapintas nga mananap. Mga higala, sultian ko kamo ang mga mapintas nga mananap sa Biblia simbolo sa gingharian o gahom, dili mga amamaliw nga migula gikan sa dagat. Okay? Oo, gihigugma kita ni Ginoong Hesus ug ang libro sa Pinadayag iyang sulat sa gugma ngadto kanato busa ato nang basahon ni ana nga panghuna-huna. Pinadayag 13:1 ug mitindog siya sa baybayon sa dagat ug nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat nga adunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo ug sa iyang mga sungay may napulo ka mga dayday ug sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala.
Ani ay hingpit nga sanglitanan. Ani ay mananap sa Biblia nga nagrepresentar og politikanhon og reliyosong gahom o gingharian. Kini nga gahom nga migula mapasipalahon nga gahom. Nag-angkon kini og katungod og gahom nga iya lamang sa Dios. Nagpadayon kini og ang mananap nga mapintas nga akong hingkitan sama sa usa ka leopardo ug ang iyang mga tiil ingon sa mga tiil sa usa ka oso ug ang iyang baba ingon sa baba sa leon ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug dakong pagbulutan. Kinsa ang dragon? Si Satanas. Iyang gihatagan kini nga gahom ug otoridad. Ang tibuok kalibutan na minaw sa pagpahayag niini sa iyang gahom, puli sa balaod sa Dios. Ang igpapahulay na himong sentro sa iyang atake. Aron masabtan kini nga mapintas nga mananap mo balik ta sa libro sa Daniel sa ikapitulo nga kapitulo. Dinha aduna kitay pareho nga hulagway sa pinadayag 13, leon, oso, leopardo ug ang dragon. Ang Daniel 7 naghatag nato og yawi sa paghubad sa pinadayag 13 ug pagsabot sa tibuok suheto sa marka sa mapintas nga mananap og ang 666. Ganahan kaayo ko nga gisulat sa Dios ang iyang mga pulong aron nga sa sinugdanan ngadto sa katapusan kini maura gyud ug kini nagkahiusa kinahanglan nato ang matag-usa niini. Atong tan-awon ang Daniel 7:2-3. Si Daniel misulti og miingon, ako nakakita sa akong panan-awon sa gabi ug ania karon ang upat nga mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat ug migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain ang usa ug usa. Bantay kining yawi sa paghubad sa tagna sa Biblia. Daniel 7:17. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Daniel 7:23. Ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Si Daniel nakakita og upat ka mga mananap nga nagpahayag og upat ka mga gingharian kining upat ka mga magdudumala nga gingharian sa kalibutan nga nagsugod sa panahon ni Daniel nagdala kanato ngadto sa pagdagayday sa panahon. Kung nakauban ka namo sa unang presentasyon, imong madumduman nga nakakita kitag upat ka gingharian sa Daniel 2. Kadto nga mga metal sa larawan nagpahayag sa Babylon, Media Persia, Grisha, Roma ug nabahin nga Europa. Kini nga panahon sa mapintas nga mga mananap nagdugang og kasayuran sa panan-awon sa Daniel 2. Naghayag kini sa gahom gikan sa panahon sa nabahin nga Europa nga motindog og musulay pagbag-o sa balaod sa Dios. Atong tan-awon kung giun sa pagtagna sa Biblia kini mga panghitabo ug tan-awon nato sa giun sa kasaysayan pagpamatuod unsa gid ang nahitabo. Ang unang mananap, Daniel 7:4. Ang nauna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod ang mga pako niya giibot og kini gialsa gikan sa yuta ug gipatindog sa duha ka tiil sama sa usa ka tawo ug ang usa ka kasing-kasing sa tawo gihatag niini. Ang unang mananap sama sa leon nga may pako sa agila. Sa dihang nagkalot ang mga arkeologo sa Iraq dool sa pwesto sa karaang Babylonia, nakakaplag sila og kinulit sa bungbong nga leon nga may pako sa agila. Sa karaang panahon, ang mga tao nasayod ang leon nagsimbolo sa Babylonia. Dayon lahi na usab nga nasod ang motindog, dili magdumala ang Babylonia hangtod sa hangtod. Daniel 7:5. Ug ani karon ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka uso ug mibangon sa usa niya ka kilid ug dihay tutulo ka mga gusok sa iyang baba, taliwala sa mga ngipon ug sa ingon ni ana sila mingingon kaniya bumangon ka lamyon mo ang daghang unod. Ang hiniuso nga mga gingharian sa Media ug Persia mipukan sa Babylonia. Ang uso sa Media Persia nag-isa sa iyang kaugalingon sa usa ka kilid ug nagrepresentar sa Persyahanon nga mipukan sa una ang Babylonia ug nagdominar sa Mediahanon. Unsay naa sa baba sa uso? 3 ka gusok. Sa dihang nabuntog sa Media Persia ang kalibutan, giuna niini pagbuntog ang Babylonia ug mipadayon kini paamihan ug gibuntog ang Lydia dayon sa bagatan ug gibuntog ang Ehipto. Kining 3 ka mga nasod Babylonia, Lydia ug Ehipto nagrepresentar sa 3 ka mga gusok. Nakita ninyo unsa katukma ang tagna sa Biblia? Ganahan kayo ko ana. Ang ikatulong imperyo mitindog Daniel 7:6. Sa human niini nakita ko ang lain na usab ug aniya karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa imbuko-buko ang upat ka mga pako sa usa ka langgam, ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang dominyo gihatag kaniya. Nahimong ikatulong nasod ang Gresya nga gitagna nga motindog. Nasayod ta nga ang bantugang si Alexander inila kaayo nga Grego nga pangulo. Kapin 30 anyos lang siya sa dihang iyang gibuntog ang tibuok inila nga kilibutan. Ug paspas kayo. Nakita ninyo nganong ang Gresya gihulagway nga leopardo nga may pako. Apan unsa man ang girepresentahan sa upat ka ulo? Si bantugang Alexander namatay sa edad nga 33.
Lahi sa ubang gingharian, wala mipuli ang anak ni Alexander sa trono. Hinuon gitunga sa upat niya ka general ang imperyo sa Grego ug ang matag usa nagkuha og bahin nga panguluhan. Mao kini ang Leopardo nga may upat ka ulo. Mga higala, importante nga ikaw ug ako mahibalo sa matag naon nga pagsaka og naog ni ining mga gingharian. Mahinungdanon kini kay kinahanglan nato mahibaluan atong kaugmaon nga kon ang Biblia nagpasidaan nga adunay mahitabo, makasalig ta nga matabo kana, sumala gayud sa gikaingon ug sa mao nga panahon. Makasalig gayud kita sa pasidaan sa Dios, dili paghadlok nato apan pag-andam kanato. Padayon ta. Ang Biblia naghulagway og ikaupat nga imperyo, Daniel 7:7. Sa tapos ni ini nakita ko sa mga panan-awon sa kagabi ug ani karon ikaupat nga mananap makahadlok og mabangis ug hilabihan gayud pagkakusganon ug kini may dagkong mga ngipon nga puthaw, sila mulamoy og mikunis-kunis ug miyatak sa salin sa iyang mga tiil. Ug kini lahi sa tanang mananap nga nanghiuna kaniya ug kini may napulo ka mga sungay. Tinaw kaayo nga kini kaupat nga mananap nga may puthaw nga ngipon nagrepresentar sa gingharian sa Roma. Kini nga panahon nagdala kanato ngadto sa panahon ni Kristo sa diyang nagdumala ang Roma sa kalibutan. Mitubo ang Kristyanidad ni ining imperyo sa Roma. Ang Biblia tinaw nga naghulagway sa pagkahugno sa imperyo sa Roma nga gisimboluhan sa mga tudlo sa larawan ug sa mga sungay sa ikaupat nga mananap. Ang larawan sa Daniel 2 may mga tilog tudlo sa putaw o kulon nga nagrepresentar sa Europa. Ang ikaupat nga mananap dinhi may pulo ka mga sungay. Ang kasaysayan nagpakita nga ang Roma na bahin sa napulo ka mga pagkabahin kahibulungan. Sa panahon nga ang barbarian nga tribo ang nagdumala sa Europa, misulod ang relihiyoso nga apostasiya sa simbahan ug dihay panagbingkil bahin sa pagsimba ug ang ipapahulay giusob. Daniel 7:8. Ako nagtulutimbang mahitungod sa mga sungay ug ani karon may migula kanila nga laing sungay nga jutay nga sa atubangan niini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot ug ani karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tawo ug usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga putang. Sa Europa, tunga niini nga mga sungay, adunay lahi nga gahom nga mitindog, gamay nga sungay nga lahi sa tanan. Ang Biblia naghatag og ebidensya aron tin-awng mailhan kini nga gahom. Una, kining gamay nga sungay mutubo taliwala sa unang pulo ka mga sungay. Kung ang pulo ka sungay pagabahin-bahin sa Roma, busa kini nga gamayng sungay magagikan sa kasadpan nga Europa. Kining gamay nga sungay wala magagikan sa Asia, Africa o Amerika. Ang ugat niini anaa sa yuta sa Europa. Ikaduha, ang Biblia nag-ingon kining gamay nga sungay motindog human sa pulo ka mga sungay. Busa dili gyud kini makaguwa sa panahon sa Babylonia, Medo-Persia, Gresya o Roma. Mugawas kini tapos sa pagkahugno sa imperyo sa Romano. Sabta kana mga higala kay daghan kaayong mga teorya dinha sa gawas nga wala sa Biblia. Mugawas kini tapos sa pagkahugno sa imperyo sa Romano. Ang Biblia usab nagingon nga kini nga gamayng sungay may mga mata sama sa tawo. Ang mata nagrepresentar og salabutan. Apan kaalam kini sa tawo, dili sa Dios. Tawo kini relihiyoso nga sistema base sa pagtudlo sa tawo nga motindog gikan sa Roma. Bantay nga ang Biblia nagingon sa Daniel 7:24, lain ug lahi kini sa upan. Nagingon ug siya lahi sa nahauna. Tungod kay dili lamang kini politikanhong gahom, apan kini usab relihiyosong gahom. Relihiyoso o politikanhong gahom. Unsay buhaton ani nga gahom? Iyang pagagub-on ang balaod sa Dios. Ang Daniel 7:25 nagtagna, siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot, ug magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot, ug siya maguna-una sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan. Dili ba ka na ang ipapahulay? Unsa may mas labaw pa nga pulong sa halangdon o yamot kaysa sa pag-angkon sa otoridad sa pagbag-o sa balaod sa Dios? Kini gayud nagasulti mahitungod sa mga balaang balaod, dili ang tax o politikal nga balaod. Ang Daniel 8:12 nagsulti nga kining gahom sa gamay nga sungay maghulog sa kamatuoran ngadto sa yuta. O kini nagtuman sa iyang gikahimutan og miuswag gikan sa karaan nga imperyo sa Roma. Usa ka relihiyoso nga gahom ang motindog, gamay kini sa sinugdan,
apan mahimo kining grabe kagamhanan. Mugamit kini sa iyang gahom aron pag-angkon sa otoridad sa pagbag-o sa balaod gayod sa Dios. Ang kasaysayan nagtala sa hinay-hinay nga kabag-uhan nga nahitabo gikan sa ipapahulay ngadto sa Domingo. Si Dr. John A.D. nagdokumento sa ugat ni ini nga pagbag-o sa iyang Bible Encyclopedia pahina 561. Mingon siya igpapahulay, Hebrohanon nga pinulungan nga bot pasabot pahulay. Domingo ang ngalan nga gihatag sa mga pagano sa unang adlaw sa semana. Kay adlaw kini nga ilang gisimba ang adlaw. Ang pagsimba sa adlaw dinawat og inila sa tibuok Ehipto, Babylonia, Persia ug Roma. Bisan ang mga adlaw sa semana naapektuhan, ang kasaysayan nagpakita kanato nga ang mga Grego ug Romano nagtawag sa mga adlaw sa semana sunod sa planetaryong butang, daghan ang gitawag sunod sa ilang mga Diyos. Tan-aw nato. Domingo, adlaw sa Dios sa adlaw. Lunes, adlaw sa Dios sa bulan. Martes, adlaw ni Tuya, Dios sa gubat. Miyerkules, adlaw ni Uden, tig-alsa sa patay. Huwebes, mawang Dios sa dalugdog si Thor. Biyernes, adlaw ni Freya, Dios sa gugma, kaanyag ug pagkamabungahon. Sabado, adlaw ni Saturn, Dios sa pag-ani. Sa makausapa, ang mitolohiya na hilakip sa atong pamaagi sa panghuna-una sa sosyedad karon. Hinumdumi nga ang Dios sa Biblia nagmarka sa patag adlaw pinaagi sa numero. Busado na kitay unang adlaw, ikapitong adlaw, o kana sa tibuok nga daang tugon o bagong tugon. Ang Diyos nag-isip sa mga adlaw gamit ang numero. Karon, kung moadto ikaw sa ikaapat nga siglo, ang Romanhong emperador nga si Constantino mapahinunguron kaayo sa pagsimba sa adlaw. Nga iya gani ginabutang ang Dios sa adlaw sa sensilyo nga iyang giimprinta. Apa nagkaproblema siya. Ang Roma nagkahugno na. Nagkadesisyon siya paghiusa sa iyang imperyo ug nakahuna-una siya og plano nga maayo alang niya. Nganong dili ihuusahon ang imperyo sa pagsimba sa Domingo. Nakita ninyo si Constantine mitanaw sa adlaw sa wala pa ang gubat ug nakakita siya og kahayag nga cross sa babaw. Nga may Grego nga pinulungan nga buot pasabot, pinaagi ni ining simbolo pag madaugon. Gisugo ni Constantine iyang tropa sa pagdayan-dayan sa ilang taming og simbolo sa Kristiyano. Og niadto sila nagmadaugon. Dinhi nahimo ang kombinasyon sa pagsimba sa adlaw og Kristyanismo. Ang mando ni Constantine sa AD 321 nag-ingon, sa halangdon nga adlaw sa adlaw, itugot nga ang mga maestrado ug mga tawo nga nagpuyo sa syudad magpahuway, ug ang tanang mga tindahan siradan. Sa pagsulay sa paghiusa sa imperyo, nagpakawa si Constantino sa pinakaunang balaod sa Domingo. Sa panahon ni Constantino, gipamarcha niya ang iyang mga sundalo sa Suba ug giisip sila nga gibautismohan. Pungpong kadto sa mga basa nga pagano. Dinhi ang simbahan ug estados nag-usa og kamot sa pagsulay paghimong Kristiyano ang mga pagano ug hiusahon ang imperyo. Ang gobyerno sa Roma ug simbahan sa Roma naghiusa. Ani ay katingalahang pahayag nga kahibulungan gayud. Gikan kini sa Marso 1994 sa Catholic World pahina 809. Kinotlo, ang adlaw ang pinakaunang Dios sa paganismo. Sa pagkatinuod adunay butang nga harianon mahitungod sa adlaw, naghimo ni ining tukma nga simbolo ni Ginoong Hesus ang adlaw sa hostisya. Mauna ang simbahan ni ini nga mga nasod sa mga nag-ingon, ang pingi kana nga karaang pagano nga ngalan magpabilin ka ng halangdon og balaan. Busa ang pagano nga Domingo nga gipahinungod kang Balder, mitolohiya nga Dios sa adlaw nahimong Kristiyanong Domingo. Nakita ninyo giun sa pagsulod sa Domingo sa simbahan, ang mga Kristohanon aron makalikay sa paglutos sa daghang mga katuigan nangita kung unsaon nga malahi sila sa mga Hudiyo. Ang Domingo sa hinay-hinay naghatag kabug-aton tungod sa pagkabanhaw ni Kristo o ginayhinay ang mga pangulo sa iglesia aron mas mapakomportable ang mga pagano nga magsisimba, nagsugod pagbantay sa Domingo puli sa igpapahulay sa Biblia. Gusto ni Constantino nga usahon ang iyang imperyo ug ang mga pangulo sa Iglesia Romano gusto sab managkabig sa mga pagano. Ang Domingo nahimong sakayan aron maabot ang duha. Busa na usab ang ipapahulay sa Biblia sa simbahang Romano ug estados.
Wala kinigiusab sa Dios. Wala kinigiusab ni Ginoong Hesus. Wala kinigiusab sa mga tinunan. Kinahanglan ko ninyo kumbensyon nga ang sobra 20 milyones ka mga Hudiyo mumata usa ka adlaw ug malimot kun unsa nang adlaw sa semana. Ingon nga nasod, kanunay nilang gibantayan ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw ang Sabado sukad sa wala pang Exodus. Ang konseho sa Simbahang Katoliko sa Laodicea nagsulat sa unang pagdumili sa pagbantay sa igpapahulay sa Biblia. Ang mga obispo sa Romano Katoliko nag-abot dito og tan-awa unsang nahitabo. Sa Council sa Laodicea sa AD 325. Kinutlo, dili magpakohidiyo ang mga Kristiyano, buot pasabot dili sila magbantay sa igpapahulay ug dili magtinapulan sa Sabado. Apan ang adlaw sa Dios sa pinasahi ilang tahuron ug ingon nga Kristiyano kun mahimo walay buhaton ni anang adlaw. Kung makaplagan sila nga nagpakahudiyo, ipahilayo sila gikan kang Kristo. Kinutlo, busaan niya ay konseho sa iglesia nga nagkahiusa sa paggoberno sa Roma ilalom ni Constantino ang nag-ingon nga among gibalhin ang otoridad sa ipapahulay ngadto sa Domingo. Kini magahiusa sa imperyo ug magpahilayo kanato sa mga Hudiyo. Pinaagi niini wala nila mahibaloi sila nagatuman sa tagna ni Daniel sa Daniel 7:25. Ug siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan. Nga mayutan ang gahom nga motubo gikan sa Roma nga mosulay pagbago sa balaod sa Dios. Ang Dios nagsulti pagbantay. Karon moadto ta sa Converse Catechism. Giya sa pagpanulo sa Romano Katoliko ug basahon nato ang tubag bahin sa pagbag-o sa igpapahulay. Tin-aw kaayo kini mga higala. Pangutana. Unsang igpapahulay? Tubag. Sabado ang adlaw igpapahulay. Pangutana, ngano nagbantay mata sa Domingo inay sa igpapahulay? Tubag. Tungod kay gibalhin sa iglesia sa Katoliko ang pagkabalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Gusto ko muhunong dinhi. Importante alang kanako nga sultihan kamo nga maghisgot kita og daghang mga bugat nga mga topiko ug ako magakutlo og lailahing dokumento sa kasaysayan nga walay tuyo sa pag-akusa og tawo apan pagpakita nga nagkahitabo ang tagna. Nagtuo ko nga daghang mga pari ug matinud-anon nga mga tumutuo sa Romano Katoliko ang nag-alagad sa Dios sa pinakamaayo gayud ug nakit-an sa Dios ingon nga iyang mga anak. Ang impormasyon nga gikutlo dinhi nagapunting lamang sa sistema sa Romano Katoliko nga may daghang doktrina nga tin-aw nga atong makita nga nagsupak sa kasulatan. Ingon nga nagpangita sa kamatuoran, matinud-ano na kung handom ang pagpadayag sa tin-aw nga pulong sa Dios sa imong atubangan aron ikaw makadesisyon sa imong kaugalingon unsa ang kamatuoran ug sayop. Okay. Nasayod ba ka nga gibag-o sa iglesia sa Katoliko ang napulo kasugo sa Dios? Moadto ta sa ilang kaugaling dokumento ang Catholic Encyclopedia Volume 4, pahina 153. Nag-ingon, kinutlo, ang simbahan tapos gibago ang adlaw ipapahulay gikan sa Hudiyo nga ipapahulay sa ikapitong adlaw sa semana ngadto sa una naghimo sa ikatulong sugo pagtumong sa Domingo ingon nga adlaw nga pagabantayang balaan ingon nga adlaw sa Ginoo. Ang Catholic Encyclopedia nag-ingon nga ang sugo mahitungod sa panahon gibag-o na sa simbahan. Kadali lang, nakabantay siguro ang uban nga kini nga sinulat nagtumong sa ikatulong nga sugo. Apan ato nang nakita sa Biblia sa ato mga mata nga ang igpapahulay, ikaapat nga sugo. Ang gahom sa Romano sa tunga-tunga panahon nagbag-usab sa balaod sa Dios pinaagi sa pagkuha sa ikaduhang sugo. Ang pagdili sa imahe, pagsimbag santos, nga pagsimba. Kay siyam naman lang ang sugo, kinahanglan mahimo kining napulo. Busa ilang gikuha ikanapulo, dili ka masina, o gibahin kini sa duha. Sulbad. Kini nagpakita sa panghuna-huna sa simbahan nga mingpalapaw sa pulong sa Dios. Si Carl Keating, usa sa mga nag-unang scholar sa Katoliko, nagsulat og libro ingon nga hagit sa mga Protestante. Kini nga Katolikong manunulat nagrason sa mga Protestante nga nag-ingon, kung gusto niyo magsunod sa Biblia, bantayan ninyo ang igpapahulay. Atong basahon ay ang pulong sa Catholicism and Fundamentalism, pahina 38. Kutlo. Ang mga fundamentalista nag-abot alang pagsimba sa Domingo apan wala ebidensya sa Biblia nga ang tigom sa pagsimba himuon sa Domingo.
Ang ipapahulay sa Hudiyo o adlaw sa pahulay mao sa tinuod ang Sabado. Ang simbahan sa Katoliko ang nagdesisyon nga ang Domingo kinahanglan mao ang adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano pahinungod sa pagkabanhaw. Kinotlo. Sa lahing pagkasulti, kung dili nimo gusto mo sunod sa Biblia, nag-ingon siya, balik ngadto sa simbahan sa Katoliko, nga nag-angkon sa otoridad pag-usab sa balaod sa Dios sa iyang makita nga maayo. Kadali lang. Ang Dios naghatag og tin-aw nga pasidaan batok sa paggubot kaniya og sa iyang pulong. Pinadayag 22:18 ug 19. Ako nagpamatuod sa tanan nga managpatalinghog sa mga pulong nga tagna nining basahona. Kung kinsa ang magadugang niining mga butanga, pagadugangan sa Dios ang mga hampakan niya nga nahasulat na niining basahona. Ug kung kinsa ang magakuha sa mga pulong sa basahon niining tagna, pagakuhaan sa Dios ang iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi ug sa balaan nga syudad. Seryoso kini mga higala. Og sa Mateo 15:3-9, og siya si Jesus mitubag og nag-ingon kanila nganong nagalapas man usab kamo sa mga sugo sa Dios tungod sa inyong gibilin-bilin nga sugilon. Og sa ingon gipakawala ninyo ang pulong sa Dios tungod sa inyong gikabilin-bilin nga sugilon. Mga salingkapaw. Sibo gayud ang gitagna ni Isaias mahitungod kaninyo nga nagaingon kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tawo. Ang pagkabalaan sa Domingo nagikan sa tradisyon ug mga sugo sa tawo. Kinsa imong sundon, ang Dios o tawo? Ang isyu labi pa sa usa ka adlaw tali sa usa ka adlaw. Ang isyu mao unsa imong giya? Ang Biblia ba o tradisyon? Ang isyu mao, aduna ba iglesia sa tawo o pangulo sa relihiyon bisan unsa pa iyang katuyuan nga may otoridad sa pag-usab sa balaod sa Dios nga gisulat pinaagi sa iyang tudlo ni atong papan sa bato? Mahitungod kini kung kinsa ang may otoridad. Unsaon na to pagpakita kung kinsa atong gisimba? Ang pagrebelde ni Satanas naglibot dinha sa pagsimba. Tima kini sa insakto og sayop ug nagsugod kini sa Genesis. Ang sugilano ni Cain ug Abel nagpakita og duha ka klaseng mga tawo nga nagpanaw sa duha ka lahi-lahi nga dalan sa kinabuhi. Ang usa nagsimba sa paagi nga giingon sa Dios, ang usa wala mitunong. Kinsa ang gipanalanginan og gidawat sa Dios? Kinsang garbo ang midala ngadto sa pagpatay og mitunglo sa Dios? Bisan nagtubo si Cain ug Abel sa maurang nga ginikanan, lahi-lahi ang ilang batasan ngadto sa Dios ug sa iyang otoridad. Dinhi nagbulag ang ilang dalan. Nakita ni Abel ang kaluoy sa Dios sa pamaagi sa paghatag sa magbubuhat alang sa pagtubo sa katawhan. Apan si Cain nagrebelde sa Dios sa iyang kasing-kasing. Ang kalahian dili klaro hangtod ni abot ang panahon sa pagdala sa ilang halad sa atubangan sa Dios. Ang drama tali kang Cain ug Abel sa pagkamatuod mahitungod kini sa pakibisog ni Cain sa iyang kaugalingon. Bisan gihatagan si Cain og panahon sa pagbalik, ningkupot siya nga mas makusganon pa sa iyang balingagan nga garbo ug natumba pahilayo sa Dios. Ang plano sa Dios sa kaluwasan dili masabutan. Gasa kini. Ang kasing-kasing sa tawo kung mukupot kini nga magarbuhon sa kaugalingon ug tradisyon matumba ngadto sa madanlugong lugsungon sa kalaglagan. Makanunayon nagkabot ang Dios ni ato mga nagarebelde aron paghatag kanila og kahigayunan sa pagabalik sa paghinulsol. Wala ka natawo nga madaugon, wala ka matawo nga pildi. Natawo ka nga magpipili. Pagpili nining adlaw kinsa imong alagaran. Kasagaran ang paagi ni Satanas mao paghimo kanako sa pagsalikway o pagguba og usa ka sugo sa Dios. Santiago 2:12 nagsulti kanato ngano kay bisan kinsa magabante sa tibuok nga kasuguan apan makasala siya sa usa ka bahin magamalapason siya sa tanan. Ang balaod sa Dios sama sa napulo ka panig nga kuta. Usa lang kakilid ang bungkagon aron makasulod ang kaaway. Hatagi ang kaaway og pulgada ug mamahimo nimo siyang mangungulo. Ang pagbiya sa igpapawlay sa Biblia nga gihatag sa Dios nga timaan sa pagkamagbubuhat og otoridad may kalabutan mga higala. Gipili nako pagsunod ang gihatag sa Dios kang Adan sa tanaman sa Eden. Gipili nako pagsunod ang ehemplo ni Kristo mismo. Unsa man imo? Ang Dios nag-ingon nga ang ipapahulay dakong ilhanan kini sa atong pagkamaunungon kang Kristo. Ilhanan kini ang mituot nga iyang gibuhat atong kalibutan. Sa tanaman sa Eden, miingon si Satanas kang iba, unsay kalahian sa kahoy. Tanang kahoy pareho lang, ug napildi si iba kay iya katong gipalit nga bakak.
ug daghang mga Kristohanon karon nagapalit og limbong. Moingon ang tawo unsa kalahian sa usa ka adlaw. Tanang adlaw pareho lang alang sa Dios, dili pareho ang tanang adlaw. Usa ka adlaw ang gipanalanginan sa Dios ang ikapito. Usa ka adlaw ang gibalaan sa Dios gigahin. Og ang Dios nagpahulay ni anang usa lang ka adlaw ang igpapahulay. Ang isyu nga atong giatubang isyu sa otoridad, isyu sa pagtuman, ang atong pilian, Biblia o tradisyon. Si Ginoong Hesus or mga pangulo sa relihiyon, balaod sa Dios o prinsipyo sa tawo. Panudlo sa Dios o panudlo sa tawo. Pamaagi sa Dios o pamaagi sa tawo. Buot ba pasabot nga tanang nagbantay sa Domingo nawala? Dili. Adunay daghan kaayong Kristiyano nga nagbantay sa Domingo nga nahigugma kang Ginoong Hesus, matag tawo nga nagbantay sa Domingo wala nawala. Nagkinabuhi sila sa tanang kahayag nga ilang nahibaluan. Ang kalahian mao nga kung nasayod na sila, andam ba sila nga motuman niini? Nakapahinomdom ni nako ni Perpekto sa hilit nga baryo sa bukid sa Mindoro dito sa Pilipinas. Nagpuyo siya dito ingon nga impluwensyado nga pangulo sa pagano. Espiritualismo o lokal nga kahibalo ang iyang gikinabuhian. Usahay may mga tawo nga mobisita sa iyang baryo ug kabigon siya sa Kristyanismo apan ang ilahang kinabuhi lahi sa ilang gisulti ug gisamukan siya niini. Iya silang pahuwaon. Dayon mangita siya og kahupayan sa iyang bililhon nga gipanag-iya iyang radyo. Usa lang ka istasyon iyang ginapaminawan ka nagpatukar kini og alawiton nga ganahan siya. Usa ka adlaw sa natapos ang iyang paboritong awit, may bagong programa nga migawas og nakakuha sa iyang atensyon. Ang magsisibya naghisgot bahin sa kapitong adlaw ang ipapahulay ingon nga matuod nga adlaw ipapahulay bag-o kini kaniya og lahi sa gisulti sa ubang Kristohanon. Kauban sa kalipay, miadto siya sa mga nagabantay sa Domingo sa iyang baryo ug piingon siya kanila nga nagsimba sila sa sayop nga adlaw tungod sa inadunggan sa radyo. Natingala siya nga kining mga tawo nagpakita og tinuod nga interes sa iyang gipahat. Tapos ni ana iyang gitawag ang tibok baryo aron mamati sa iyang radyo. Tanan giganahan sa programa. Sunod adlaw nagtigom na sab sila sa handom sa pagpamati og dugang pa. Nalipay sila pagawa sa programa. Nakumbinser si Perpekto nga ang iyang nadunggan mao ang kamatuoran. Gipangita niya ang magsisibya o giingnan nga ang tibuok niyang baryo gusto magpabautismo. 77 kanila. Gibag-o sa kamatuoran sa Biblia, dili lang ang iyang kinabuhi apan ang kinabuhi sa tibuok niyang baryo. Dili na ko malimtan si Perpekto sa iyang pagkawas sa tubig. Giisa niya iyang kamot ngadto kang Ginoong Hesus sa iyang bautismo. Diin may 1,400 pa ka mga kalag nga nagkauban niya sa paghatag sa ilang kinabuhi ngadto kang Kristo. Pinadayag 14:12. Ang pulong sa Dios nagingon, ani ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Sa katapusang adlaw sa kasaysayan, ang Dios adunay grupo sa mga tawo nga nahigugma kang Ginoong Hesus. Gihigugma nila siya pag-ayo nga iya silang tumanon bisan magkinaunsa pa. Sama sa babaye nga may ato sa lugar sa bautismohanan, sa duol nga linaw. Nakatambong siya ang mga tigom sa propesiya sama niini, apan ang iyang bana ni supak sa iyang pagtambong. Busa sa adlaw nga siya na bautismohan, mibiya siya sa iyang balay nga nagasuo sa puti nga bisti ug ang iyang bana sekreto nga misunod kaniya. Nagkuha siya og sundang ug iya ning gitago sa iyang likod. Nagtawag ang ministro sa mga tawo pag-adto sa tubig. Sa dihang nagpadulong na siya sa tubig, galit siya nga gipugan sa iyang bana ug gihulga nga dili siya mopadayon o mamatay siya. Samtang hinay-hinay niyang gipakita ang sundang. Nagpadayon siya hangtod ang tubig na ana sa iyang bukol sa tiil, ngadto sa iyang bitiis, ngadto sa iyang tuhod. Ug mihunghong siya, walay makapugong nako pagdawat kang Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Suko kaayo ang bana nga naghagit, ayaw na pagpadayon. Gipiyong niya iyang mga mata, ug nagpadayon. Nga nagingon, akong gihatag akong kaugalingon kang Ginoong Hesus, nakabalo ko sa kamatuoran ug dili na ko mobalik pa. Misugod pagtulo ang luha sa iyang mga mata. Ang wala niya makit-an ang mga luha nga nagtulo sa mata sa iyang bana. Kalit lang, adunay kahilom samtang nagtanaw ang matag usa. Gipataa sa bana ang iyang sundang aron sa paghulog ni inog miingon. Kung andam ka nga mohatag sa imong kinabuhi alang niini nga Hesus, gusto sab nako siya nga mailhan. Higala, andam ba ka sa pagsunod bisan asa magiya si Ginoong Hesus, bisan unsay mahitabo? Bisan ang dalan usay lisod?
nagagiya kini ngadto sa kahoy sa kinabuhi sa syudad sa Dios. Mag-ampo ta. Langit nun nga mahan, ang kamatuoran nagatawag ug nagasangpit kami kanimo Ginoong Hesus alang sa kaluoy ug kusog. Hatagi kami sa gasa sa pag-ila ug pagsabot aron pagtan-aw sa tin-aw samtang kami maghahatag sa among pagsalig kanimo. Walay bisan unsa dinhi sa kalibutan nga tako sa among kinabuhi. Panalip di among pakigsaan sa pagsunod sa matag kamatuoran sa Biblia nga imong gipadayag kanamo sa imong balaang pulong. Panalangini ang matag tigpaminaw karon sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa di pa tamo tapos karon mga higala, gusto mo na ko atagan sa kahigayunan sa pagtubag sa mensahe nga inyong nadunggan. Palihog tubagang usa o dugang pa sa mga pilianan sa ubos. Ang unang pilianan, ang suheto sa igpapahulay sa Biblia klaro kanako. Kung muuyon ka, tuplo ka kana. Ikaduha, nakasabot ko nga ang igpapahulay sa Biblia mao ang ikapito nga adlaw sa semana. Ikatulo, akong gidawat o gituuhan nga ang ikapitong adlaw sa semana mo ang ipapahulay sa balaang sugo sa Dios ug gusto nako nga bantayan ang ipapahulay nga balaan. Ikaupat, gusto nako og dugang pa nga kagamitan mahitungod sa ipapahulay. O katapusan, uban kaninyo nagapangutana na niini. Gusto nako magpabautismo ug magsugod sa proseso niini. Padayon lang og tuplo ka ang link alang sa inyong tubag. Mga higala adunay mga tawo nga nagpaabot sa pagtubag sa bisan unsa niyong pangutana ug mag-ampo kauban kaninyo. Tuplo ka lang ang link aron makapakigdugtong kamo. Sigurado nga makakauban mo nako ugma sa gabi alang ni ining importante nga topiko nga dili nimo guston pakyason. Unsay mahitabo kanimo tapos ka mamatay sumala sa Biblia, imong makaplagan nga lahi kini sa mga gihuna-una sa tawo. Panalanginan ka sa Dios ug magkita kita ugma alang sa topiko ang lubnganan, diin maghubad kita og dugang pang mga tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.